Nalandig sa tambalanan ang usa ka 49 anyos suman mibangga ang gimanihon niini nga motorcycle ngadto sa usa ka truck. Nasayran nga kagahapon mga alauna 40 ang takna sa hapon pitsa 13 ni bulan sa Abril 2026. Usa ka traffic accident ang nahitabo sa may barangay Karangan Diversion Road, particular sa traffic light sa Karangan Buli Boundary Banyadero nga nag-involve sa usa ka Mitsubishi truck Steel Kids color blue nga nagdala sa plate number PAX 633 nga nakarehistro ni Romeo Kalahat o gimaniho ni Ariel Pausal 38 anyos minyo residente sa Purok 3 Barangay Gutukan Dako o Sami City og nagdala sa professional driver's license KO4-13-00963 versus sa usa ka motorcycle Yamaha YTX color pula nga nagdala sa plate number G7459G nga gimaniho sa usa ka Christopher Lucero 49 anyos minyo lumulupyo sa Maranding Lala, Lanao del Norte nga nagdala sa non-professional driver's license og walay gikapakita nga OR og CR sa gimaniho niini nga single motorcycle. Sa investigasyon sa Traffic Division sa Kapulisan ning Dakbayan, nasayran nga ang Mitsubishi truck nagdagan gikan sa city proper padulong sa Kalabayan upang hidagat sa traffic light sa naisgutang lugar, may cross kini human na green light og aksidente nga usa ka motorsingle ang mibangga sa wala nga bahin sa maong truck nga nagdagan gikan sa Tangum City. Nakaangkon og samad og bunog ang driver sa motorsingle nga si Christopher Lucero, ingon man ang backride niini na ilang nga si Jeline Tumarong 46 anyos lumulupyo sa Maranding Lala, Lanao del Norte. Human sa maong hitabo, ang mga biktima dali nga gidala sa Mars Medical Center para sa medical treatment. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, Sarakbayan.